og sir available ato ang sewing machine. So mag-try ta sa atong straight sew, zigzag stitch o guban nga stitches. So dinhira ka mag-ilit. So kani ato aning straight sew, oh. Ay sus ka, very pretty, very nice. If ganahan mo mag-zigzag, kay wala ra jud problema. Mo zigzag ra jud siya. Okay. If ganahan mo zigzag, ara ato ang zigzagger. Okay, very nice, very good. Ay sus, basta Ricar nga sewing machine mamog sir nindot jud agi. So mao na ato ang sewing machine Ricar, napa na siya ilain mga stitches.